Aslom gihapon na. Kay kuhit dito oh. Kay hay-haya ni lolo. Ano ra pa ay. Kupuan ko na imong bahay. Dali na lang. Ito kasi ito. Magaragan ko magmasa no. Harap na pa ina putla guru. Kade karate. Lalay na. Lalay kita po. Ayan na. Kami po. Hulog-lakoy. Oh, dito. Doon. Dali na koy. Hulog-lakoy. Udah aku tidur nih.